Basura mo diha. Basura. Lata, plastik, putha, butilya. Basura mo diha. Basura. Basura. Basura mo diha. Basura mo diha. Basura mo diha. Batu, lata, plastik, puthaw, butilya. Basura mo diha. Alin nong? Nakoy botilya diri nong. No, daghan kay ni nong. Botilya nong. Daghan ng botilya nong. Ali lang diri nong. Palita lang ni nong. O sige, daghan maka na dong. Sige, sige, anak ko. Sige ka ni. Dong, atunin ko anong dong. Ano? No, daghan ng botilya diri nong ano. Apay beer diri nong. Yan napapagay yung mga anong ano, yung mga bagol. Palita lang ni nong. Pangita basura man kay mo hanong. May daghan nong. Kaninong? Tagpila po na palit mo ani nong. Ning botelya og red horse o kaning bagol o kaning bunot kaning kuano kaning siya nong kaning pitaka nong pila palit mo ani nong. So, kaning kuan dong, kaning kulapo, palit na ko ani, 20 centavos rag yun eh, ang duha ka buok, 20 centavos. Then kaning gagmay nga kulapo, ang tulo ka buok, 20 centavos. Then kaning red horse nga beer, palit na ko ani, kani siya kay dako ni 50 ni. Then ang kaning bagol, 5 centavos ni kay kuan barato naman ang bagol. Then kaning bunot, murag di ni wa ni labot ning bunot dai dong. 35 centavos. Kaning pitaka dong. Sa ning pitaka dong inog baligya dai ni dong. Wa ni labot dong. Muha man kag pitaka dong unsa man ka oy. Kabalo nga dili ni makapalit ning pitaka inog labay na. Kamatay po na nong. Luya kog inom aning botilya nong. Nya, may 5 ra imong palit ani. May pa imo nang gilargo tag 50 pesos kay sa bitchingi. Sa may nong oy. Bitchingi, maor gyapon ang bitchingko. Sa man palit mo nya akong pitaka imo po gilabay nga mahalin ka ganahan ba kag basura. Nakoy basura diri mga kasunis nong nakoy dagang basura eh. Ug nangita og mga basura imo paglikramo kay kung may gani gitagaan ta mo og mga basura. Unsa po kanong oy? Kani mahalin lagi ni ninyo pra ay lata o mahalin lagi nay kasunis o mga basura namo na nay mga plastic daghan diri o. Kana plastic na mo nung magpalit po na nung palitan ninyo kay lain po kayo tuga mo palit og mga basura nya di paliton tanan. Kamatay po na nung di po na maayo nung. Ug mao na lang na sige. Okay ra inyong paliton basta magkakwarta na lang ko. Kaning botelya ako ni paliton pero kaning imong giingon nga mga short dili ni madawat dong. Na dili ni madawat. Taguin lang na dong isuot na. Kuno gamit ko nimo. Kamatay po na. Tuga kag palit og mga basura nya dili mo apilo ng mga basura Lahi na siya basura basura mga dong. Lahi na siya basura sunugo no na siya pero dili mo sunugo isuot na lang na. Kaning lang basura akong paliton. Kaning mga lata, plastic. di po na maayo oy kung magpalit gani mo og kuan kila apilo ng basura. Dili lagi kay ang kanigod. Saan may mo palit ni god nga kuan sinuguno naman ni siya. Short. Sige ako ni ibalik ya para tagay ko dayon sa kwarta timbangan din ni. Timbangon na to ikapalaka. Asa man imong timbangan ro? Kani, unsa din ni di ay. Ano pa? Ay ka animal po nimo ni at timbangan nimo balde man ni. Ano ni timbangan ay sagot? Kaning timbangan na karaan ni pero gamit gyapon ni awa. Adi na maayo di na pwede. Ang timbang ni siya. Ay Panangli kamatay po isa na isa. buhat. Kung panangitan ana ra. Dili mo paubos. Kana siya, kuan na sa kilo. Dapat timbang mo ana nga way sukdanan po kanang imong kamot po imong gisukdanan mura pagka abnormal Dili, ka ana. Tuga ka pamalit na basura. Kinsa mo sugot ana nga Di balde wala man ka ang kabalo. Kaming manimbangay, kabalo mi unsay mga sukod. di po kung sugot ana. Dili ini nako. Kabalo mi manimbangay unsay mga sukod sa mga kuan, timbang-timbang ana ba bana ra Balde. May pabalik mo gikuhaan na nimo og tubig dito kung imo dadalon dire kay manghugas og plato dire. Unsa ang pagkuha ng tubig nga mao man ni gamiton para timbang? Kamatay po na nga nang timbangan na. Dili man ka mamatay ani kay ang timbangon ani ang basura man dili man ang ikaw.
Sa pagtimbang gani mo ana. Timbang lagi ni. Oy, Napansin. Yes, siyawa. Ay, Wah. matag puno. Timbang nga lang, Ikaw wala kanila ibalik. pagplastic food ha. Maura man sila. Sana ko ni ganahan ko na ana maging ana ko no ka. Oy. Ganahan ko mura mag. Dong sergit siya dong. Wa man siya mapamaba. Ug mapamawa ta. 5 patungong G's lang siya. Pero kana dos ra na. Sige, doser na ha bantay pila ka bukla ta ha. Oh, Dili, 5 ra ni. dili, yapon, dos. Ang dos. Mo na siya 2 ka kilo. 2 ka kilo na siya. So, ang masapi ni mo ani 5 tabos, ra 50 tabos ra. Ay kamatay ko nga nang buhata yung pamalit oy. 50 tabos ra lagi na unsa ang pagkamatay ni mo god na. 50 tabos. Kisa may ra gana. yun. Ato pa kasalaay kisa may ganahan ani nga balde nga. Karon, Mo ni balde mo gabuak mo gani nga ito Oy. palit asabi ng kwarta po dire. para makasabot ka, layo kay ninyong balay oh. Eh. Tanawa ra gud na una po kay gidala nga. Wala ko labo to nang Kaayo usay na. dal uni mo adi. Karon, ni lang jud ko dire Ang aron tilaw yung timbangan, mamalit katong ang naisukod. basura. Kay wala yung palit ani yung basura. Pagkaaniman Isa may matimbang. ngano naabot ko ning malay tay basura nga. Gadala ng balde guba. Gadaan pa ana. Anak. Guba gani ka kung gigamit lain pug kayo. Dili guba akong Ay, gamiton. kung mauna na dili ako ni baligya ako ng botelya. Bahala mo niya, Dili. bahala madunot ako ng botelya. Dili ako. Pwede. Kinahanglan ato ning timbangon kay nagunitan naman ako lain pug kay ibalik pa. Dili na ang ibalik. Kasi dili ang ibalik ka. Kinsa may ganahan? Kinsa may ganahan ano yo? Kinsa may ganahan ano? Maganaan ara kada. Pagsukod-sukod ka sa imong kusog burag. Wala man gani ka kasukod sa imong gidala nga pulos ra basura. O gani, kani basura. Mahimo ning kwarta mo gani atong gipalit. Matay, Basura. karon ba Kay ko wala kay kwarta. Namalit og basura makahimo kuno kag kwarta ning botelya murag. Natural. Unsa may pamasuran mo di ka kakwarta. Karon pa kadi. Mindset ba? Mindset. Nagsulti kag ganihan. Ug manguan kag basura kay makakwarta ka ani. Oh, makakwarta lagi basura. ka. Kwarta makaani. Makakwarta, Gani pila ako timbang. pa- pila Balik pa- na kog timbang ha. Awat. Pila pod palit nila dito. Balik na dito. Ako 5 tabos. Ang dito sila 2.5 centavos ra. Ay sus di kumutuan ni ay. Ako 5 na. Mamalit Wala. mama sila. Tawa ako mo na. Sa kabutilya 5. Kamatay na wala. Oh, do sa gihapon na Wala, gid di na ni mausog. Di na maayo. Ako sukod be. O gis na niya, gis na niya. Saon pagsukod, di ka kabalo kay may manimbangay ka. Ako noon bansay pa ko nimo. Oh, Abnormal to daan ning normal basta kay duha. Nakay 5 centavos. Yung batilya na po ako adong. Sa pagpukod Ang sa oy pagbuot diha dong maglagot kita nimo. Kabugat-bugat siya dong. kamatay po daning buhatan ning nganong naabot ko matugod na ako ning balik akong botelya di ay. Niyabag na. Tulos. Ayang. Ilo ra dong. Tanawa gud. Kamatay po. Tanawa ra gud na. Dili ba? Ari sa gunong, ari sa gunong. Agay sakit. Ari sa gunong, ari sa gunong. Ari sa gunong. Og magkusukod-sukod ka nino. Pauli lang dito nung dadaan imong balde nga plus guba nung Ay, kana. Kana nang bali guba nung oh. Magana ka no. Mao Magana gani ka gamit sa magsabod balde mo. dong. Sugod-sugod man na dong oy. Di ba? Sa unang panahon, Og manguan nga ka hala dong. Pagpalit lang dito sa unang panahon Ay timbang pa magpalit lang timbang. ka og katong timbangan nga. Sukod dong kay sana magana pa kano. Aw sige dong. Sige. Hala, yung ako pa sa Ay imong kabala ano. ka dong. Panguli lang dito kay dili Ay, na ako kabala biligya. ka mo, Dili palit. ako biligya ako. Palit. Naguba na imong balde no. Ah, Uli lang yatay dito na ka kay dong. na ako no. Di na ako no. Di nang bataa oy. Di na lang ko mapalit na imong kuan oy. Sura kagamay.